guys! Welcome to my vlog! So, nata diri guys. Arita diri guys. Kay na library diri. Mangita taog books. Ay, diri day daw guys. Abi manggug dito. Ngay nindot ang view dito ay. Nice statue. Statue of Liberty. Didi ay. Hinduta paminawon sa kwan. Ay, water pa. Therapeutic kayo ang sound sa nagdagay-day nga tubig. Sulod ta diri. Kaya na diri ang library. Dako silang library. Uy, mo ni siya guys. Hi. Yan pa dito ay. Mo ni ang building. Let's get inside. Ngita ta diri o kuan guys. English book. Tanawa guys sa Japan. Inani sila na sila butanganan o payong. Ay. Nga kanang plastic kay butanganan na kung basa ang payong ba kung magulan. Welcome to library. Hala, daghan ng books. Uy, daghan kayong books guys. Hala na ay kuan ay na English books. Di ay manghita ta diri na gaiko kugo. Foreigner daw guys. Para sa mga foreigner nga books. Ay, A, B, C, D. Dekan kayo mangita tanin. Ani ka ng kang Akiyo ba? Itong basahon ni Akiyo. Kani ay Alice Adventure in Wonderland. Na mga fairy tales. A Child Garden of Verses. Huh? Papa, ano? Alis sa diri guys, kaya nasa Akiyo nang basa daw ko ng libro. Ka-cute! Asa man ba? Oh, sugay! Tapos ang among anak nga hilig og libro taon. Nasa diri ay, doa. Ka-cute! Ay, uli na ka. Ka-cute. Papa, wata sigo na ho. Nala sila diri ay. Dako ka ang libro ba? Sa kiwa still trend di sa oy. Dako oy. Nandito guys ay ang dako nga libro ay kana. Rande nangita sa kutsaite. Nangita sa gitang books. Makalipay ka dyan tanawin sa kiyo ba nga malingaw og libro. Kay ganahan dyan ka dyan kong bata nga ganahan po og libro. Tinan mong daan sa ka magkuha og bago na pod, okay? Ikaw, kunong hipuson kunong nita. Ato wat sugi na ni? Hindi man ta maghuman ani nakoy. Wala si Janing so diri ay. Diri na lang si Jakay parag mahuman na retso na naman ni Jag uli. Bright jud ka bay. Kina ihong adre. Pagod mi naghuman, wa pa jud minintulin og laing libro kay puro ra jud SL train. Ana kanindot pa jud diri guys kay libre mong gud ni. Masig pila ka oras diri magpuyo. Libre kay bayad. Di gud mi maghuman diri pa di naman mo hawa. Tuko papa. Di mo mitsugat siwa do yaki hatsumitsu tsukuru no bisho. Suka kore tsukau da yo akong hana wa. Hana ni kore tsukau yo. Matatas-tas guys. Ara ay kay napakuno daghang libro dira sa taas diri tagigan sa ubos ay makabungog ang mga libro diri guys. So daghan kayo. Kina daghanan kayong libro. Oh, kada corner. Ay. Napiling kuranan diri ay para diri magbasa ay. Ang daghan gyud libro diri guys as in. Mabungog ka sa kadaghan sa libro. Pwede na ta magpudyo diri pag isa ka adlaw baka magbasa mga libro kay kananay. Na diri guys mga libro sa foreigners, English ba? Ay. Akang nang kaskiyar.
Isu race LG di Jaha, oy. Lingkuran na to guys kay sa queue murag wa gyud plano nga mahuman ba murag tibok adlaw jud siya diri kung atong pasagdan kay dito ni sa maghuman kay hilig man kadto sa libron sa puro ra budget SL3 jang box nga jang basahon so mo magbasa naman putag ato guys kay para di ta laadyan ba kay di ta ka-relate sa libro sige basa ni Aki so magbasa tag ato ka na makarelate ta ba na pwede pindot-pindot nangka ka na ron dayo ako ate kana ay ay so, ulit na ta guys. Mara to. Thank you for watching.